Ini bukan
Hallelujah. Dahil ko na ito ang buhing Diyos.
tulong ito. Kaya wala kami namin. Kaya masitugan sa among kinabuhi. Hindi din ikaw ngayon ito mo. Ang among Diyos, among nagluwas, tag-iya sa among kinabuhi, sa tanan mga butang, hindi kang galing ito. Ginoo, pasalamaton kami sa inyong mga kahimulungang mga buhay, hindi sa among mga kinabuhi. Pasalamaton kami sa inyong dakong kain ng hukma, ipakita kami ka na mo. Nabisan din ni tapos, din ni angayan, Ginoo, ang gihimo din kami tapos, angayan na magadukon, ang magasimpang na kanino Ginoo. Salamat, bisan sa mga pagsulay, ang problema, kalisod, kawalan ko sa kabuhi, bisan sa mga balatinan, kinasayang kami, nakinikbalan, di mong ituon, uban sa katuyuan, Ginoo. Ang iyong gusto, may tabok na di ka namin, Ginoo. Lord, pasaylo kami sa tanan namang mga sala na nahimog ng kanimo, Ginoo. Kasayang ka gayon sa among kinabuhi. Kaya ang tanan namin ang kanamo, dayak man niya sa iyong mga mata. Pasaylo kami, Ginoo, sa mga butang, hindi ngayon kung mapanipay na nakanimo, maamong nahimog, Ginoo. Pagpadayon ka na mag-ministry sa among kinabuhi, sa mga kasing-kasing, dahil ka na magpaglihong ini nga dapit sa among kinabuhi, aron nga mahimong higpit kami nila sa iyong katubangan, kadiin kami makahatag gayon sa among pinakagas matang sa pagpasindungog nga kanimo, Ginoo, tungod sa iyong mga kahibulungan ng mga buhat kuni sa among kinabuhi, Ginoo. Lord, pasaylo kami sa tanan namong mga kalapasan gayon kung mahimong na kanimo. Dining tagnaan sa tagon ako, Ginoo, nag-aangkong kanimo, napadayon pa gayon ikaw na magapainit sa amuang pagtuo, pagsalig na kanimo, magandasan ka namo sa paglahutay, sa pag-alagad na kanimo, Ginoo. Magantabang ka namo na makabarok kami ng lingkod, kaya sa makubangan, magdili gayon matarong, bisan kung sa paman, kalagko na matunos ang rigong sa amuang mga kinabuhi, Ginoo. Dahil sa pag-agaangko sa tanan ng mga kaigsuunan na mga anak karon sa kaluyahon na ikaw magdasin kanila, magapainit pagbalik sa ilang spiritual life, aron Ginoo sila makita kanimo, makalagad na kanimo, magasimba na kanimo sa kinasingkasing ngayon, Ginoo. Dahil sa pag-agaangko sa tanan, adunay mga balatinan karon, anaaman sa ospital, anaaman sa ilang panimalay, mga kaisuunan nako, mga minahal nako sa kinabuhi, ako mapag-angko na ikaw magbisita kanila ng mga taknaan, kung ikaw mag-aayos sa ilang mga balatian. In Jesus' name, I declare and speak healing na kanila, Ginoo. Ako sa nag-aangko, Ginoo, sa tanan namon ng mga elected officials ng gobyerno, Ginoo, gikan diri sa lokal, ng gobyerno sa Davao, hangtod na sa national government, Ginoo, diya sa Senado, diya sa mga Vice President, ang mga Ginoo na President, na si Bongbong Marcos, Ginoo. I pray na ikaw magandiyat nila, mas pagtandog sa ilang kasing-kasing, ano na sila, Ginoo, magatagad kanimo, diya sila kinabuhi, ay nagatuwa ko, Ginoo, ang usa ka leader, Ginoo, na may katalaw na lang kanimo, mamuhat gayon sa mga buhat na diin uyon sa imong kamubuton o mga buhat, Ginoo, na alam sa kayuhan sa mga Pilipino, Ginoo. Dahil sa pag-aangko, Ginoo, tanan ng mga pastors and missionaries, kay mga ipadala sa naglalaki ng mga gamit, sa naglalaki ng mga kasimbahanan, na ikaw mga puro kanila, kaangkamin mo ng kaalam, aron masayon sa Ginoo, manunusang, ipawalig, ipanudlog at kanila, Ginoo, diha sa imuhang mga katawhan, Ginoo. Diin makatabang, diha silang pagkusubang, silang spiritual life, pagbalikon, silang pagtuo, pagsalig na kanila, Ginoo. Dahil sa pagkulagam, Ginoo, ining kabayan, relocation, sa mga kasipit, ining ang dapit, Ginoo, ining tired, barangay ni Bungko, Ginoo, side ko, Ginoo, nagagkan pa sa mga tao, yung bitak, walay pagpakabanak kanino, walang gayon nagtatagat kanino, walay
panahon kanimo na ako mapag-ampo Ginoo mahikapo nila ng kasing-kasing ng mga kinabuhi and let them realize na sa pagalingon na wala gayud sila ikapasigapo na nakanimo Ginoo kundi mo lamang ang pagdangog na nakanimo. Pa-realize na ito kanila na mahimong kulang ang ilang kinabuhi kundi sila makasinati kanimo ingon na ilang Ginoo personal na naluwas na sila kinabuhi sa akong pag-ampo ikaw Ginoo maghahatag kanilang kaluwasan pinagis pagpaila at kanila sa labing kinahanglanon nila Ginoo. Ako nag-aampo kay ikaw sa ako na ipower ka namo sa ilang Espiritu Santo magpadayon kami Ginoo. Ay itulog ng kaaway makahimos pagtugaw sa akong pagsimba ng kanimo. Ginoo tulpon kami dino sa iyong balang Espiritu Ginoo. Karon ang among lawas ang unahuna ang kasing-kasing Ginoo. Diyan ang gayon mag-focus kanimo. Huwag kinasaling, kinatugyan ka limang panal. In Jesus' name I pray. Amen. Dili ta magalangan, ano mo yung mga Biblia? Uban na nato sa libro sa Salmo. Salmo, Kapitulo 49, versikulo 18. Ang pulong sa Ginoo nagaingon, bisan pa o bisan sa buhi pa siya, gigising niya na bulahan ang iyang kaugalingon. O bisan ang usa ka tao, dahil po sa diha nga siya magbuhat o paayon sa iyang kaugalingon. Ang Diyos ang kapanalangin sa iyong puno at lahat sa pagkakas. Mag-aangko ka. Ginoo Diyos, salamat Ginoo sa iyong tulong ako ang nabasa. Dahil ka mag-bless, Ginoo, masabda ng piling o tubuti ang iyong tulong ni mo. Mag-dulot ngayon sa kinahulugan ng bakit. Sa mga kasingkasang Ginoo. Hindi mong tabang sa mga gusto yung halang kinabuhi. Binigyan sa pagpalikon sa amang pagtuko o pagsali ng kanimo. Kaya usap ka ni kanako lagi ko ng pangalan. Kung naiibig ako ng kasaysay, kaya sa inyong mga tulong, huwag kinasali kinatugyan ang mga tanay. In Jesus' name I pray. Amen. Mas mula ko, mayroon buntal sa tanay.
Now, ang atong mensahe in tagaan sa pamilitagon, mag-aisipot kita, hindi kinatawag self-delusion. So, ano yung self-delusion? Sa Bisaya pa, sa self-delusion, ano pa, paglimbong sa kaugalingon. Now, daghan ka na to, nasama ni tax collector. Hindi alang sa tuwang mga mata o alang sa panguna-una na kita matarong o takos o kanayan matubangan sa Ginoo. Na inyong padrian, magbantay kita kung aduna kita kinaiya na susama niti. Kinaiyang paglimbong sa kaugalingon o self-delusion. Kailangan magbantay kita kinaduan. Self-delusion is a characteristic of the wicked. So, ito. Self-delusion is a characteristic of the wicked. Ang paglimbong sa kaugalingon o pagkawalimbungon niya sa kaugalingon, usa kini kakinaiya o batasan sa usa ka dautan. Alam may problema kung dahil kung nasa itong kaugalingon, pero magbantay kita, may pinis siya, usa ka kinaiya, batasan sa usa ka dautan niya ka. Now, self-delusion is exhibited in thinking that first, our own ways are right. Sa daw, ang pagiging self-delusion, gipakita kini diha sa usa ka panghuna-huna na kini daw atuang kaugalingon na pamaagi mao'y sakto. Magbantay ta nga kaigsutunan ko diha sa Ginoo. Kaya usahay malimbungan ta ni ining nga mataw sa panghuna-huna nang atong ang mismong kaugalingon na pamaagi maulay sakto, maulay tama. Na ikaw ba ang ulo sa Ginoo sa Proverbs chapter 14 verse 12. Proverbs, anong tingon? Chapter 14 verse 12. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon, adunay dalan nga daw matarong alang sa katao. Apan ang katapusan nini mao ang dalan ngadto sa kamatayon. Usa daw? Si Solomon, klaro kaayo nga misugilon si Solomon o nagsulti siya nga mingon, adunay dalan nga daw matarong alang sa katao. Mas malikitan ng mga tao. We always think na atuang pamamaagi maulay tama. The way we think, the way we plan, ang atong mga plano, maulay sakto, na tungod niya na nakauna-una, magtuta, mapaon niya ang kamumutong sa Ginoo. Pero wala ka nasayod na maulang na ang imuhang muna, ang imuhang tugalingon na pangunang-una. Huwag ka na siya, usa ka paglimbong niya sa imong tugalingon. Nang imong pamahagi, maulit tama. The way you plan para sa imong kukma, sa imong maamong na adlaw, may tinabuhiang, maulang na ang tama. Ang imong ginahimo, maulang na ang tama sa imong namuna. And usually, pag ako sa katao, is nagatuo siya ng iyang pagalingon, ng mga pamahagi, maulay sakto, kasagaran, hindi ng mga tao, mga dunay ani ng mga panguna-una. Dili kayo siya matutulungan o dili kayo siya magpatudlo kaya lagi tama man ang iyang pamahagi. Pero mag-careful ka, kaya ang ulong sa Ginoo nag-ingon na ingon pa ni Solomon, adunay dalan nga daw matarong alang sa katao. Apan ang katapusan nini o ang dalan ngadto sa kamatayon. Sa ubang mga termino, kapildihan. Naabi nimo o ang tumoy aning imong plano, ang unahan aning imong plano, baka ayahay kanimo, baka ayaw ka na kanimo. Kaya sa pagtuo nimo, ipao mo niya ang tama. Kailangan magkauna-una ng mga tao. Magplano ka, hindi ako yung plano, o di akong plano sa future, o di akong plano niya sa mga abot ng panahon, o di akong plano niya sa mga anak sa mga abot ng mga adlaw, mga panahon, o di akong plano pag-retire ko.
O sa imong pagtuo mo, ginasya ang insakto nga may tabo. Kay imo makiplano. Pero sa Solomon ningon, nga adunay dalan sa usang tao, nga alam kaniya maoy, mataro. Alam kaniya maoy, usang na mataro. Ano nakasulti man si Solomon kahari? Ano nakasulti man si Solomon ani? Tungod kay, even siya, naka-experience siya ani. Iya kini nakasinatian, kini naman. Si Solomon, sa diha nga, itawag siya sa Ginoo, kapahimong ikaduhang hari o ikatulong hari niya sa Israel. Uli sa iyang amahan na si Haring David. Sa diha nga ipapagana sa Ginoo, kung sa man ang ibang gusto, napangayokon ka ni kanako. Si Solomon, wala siya mangayo o kwarta, wala siya mangayo o bulawan, wala siya mangayo o bisang unsa ka nakabutang, gawas lamang sa usa. Unsa kini? Diniil ni mangayo mao pagbaton o kaalam. Ay, sige, dahil ka. Sige, dahil ka. Sige. Si Solomon, hindi siya sa Ginoo nga pangayo ka na ako kaya ako ihatag. Nalimo. Pero ang Ginoo mingon kay Solomon, ang pangayo o bisang unsa balik ka na ako kay ako ihatag na kanino. Apan si Solomon, wala siya mangayo o bisang unsa na mga utang, gawas lamang sa usa. Unsa kini? Ang iyang ipangayo, kaalam. Nangayo sa kaalam sa Ginoo. Siguro pamaagi ni Solomon is alam sa iyang maayo. Kay usaman siya kamaalam ng hari. Pero niabot sa iyang kinabuhi, niabot sa iyang panghuna-huna, ang usa ka pagbuhat, sa usa ka butang, sa mga butang, naniin, makoy nakapasukot sa Ginoo usab dito kaniya. Pero mo kana, noon kay midagan ang panahon sa iyang pagkahari, naminyo siya og daghan na mga asawa. 700 ka mga asawa, 300 ka mga kabit, mga puyo-puyo. And imagine, nasa 1,000 po. Di pa silaan siya sa Ginoo. Nagdili mga asawa, niyatong mga dili mga mga kaliwag niya. Dili mga Israelites. Pero si Solomon, naminyo siya og daghan lagi ng mga kaliwatan. Mga kaliwat sa Palestine, mga kaliwat sa mga tao nga nagasimba o mga nagalain na mga Diyos. Boy, hinungdan, nakini si Solomon, nalimbugan siya, o nakinasayod siya, o nahibalo na siya, kung saan sa pagsimba sa nagalain na mga Diyos. Kumbaga, nakompromiso siya sa pagsimba sa mga Diyos, sa mga asawa niya, o sa iyang mga kabit. Nalingla siya sa pagsimba sa ilang mga Diyos, inungdan niya si Solomon, nakasala sa Ginoo, kaya nagsimba man usab siya o mga Diyos. Inungdan na gibawi sa Ginoo, o nasuko ang Ginoo sa iyo, gingnan siya sa Ginoo, nga akong tumakon imong ginharian. Gitunga sa Ginoo niya ginharian, ingon niya, akong ihatag sa imuhang general, ini katuba sa iyong ginharian. That's why Israel, natunga siya. Nahimong Judea o Samaria. Ang Samaria, mo'y ipanguluhan ni Solomon, kung ang Judea, dihatag ito sa iyang general. Tungod sa salako, kaya namin makatubangan sa Ginoo. Kung nato una-una ko, ang mga plano ni Solomon, alam ko tingali kaniya, usang kamaayon na mga plano. Nindot na mga plano, pero ang unahan niya ay sa mga plano, mao ni ay ang iyang kapintihan. That's
that's why kita na mga Kristohanon, kanunay kita mangutana sa Ginoo kung nangatunga bang mga plano, makaayo ba nga kanato? Ay daghan kanato nagaplano na wala gyud manamit sa Ginoo. Kaya iyang giunahuna, ang iyang plano, ang iyang pamaagi, ang labing maayo. Ha? Ikaw pa, our ways, but there is a way that appears to be right. But in the end, it leads to death. Ikalawa, we are better than others. Daghan po ang nalimbungan ni ini. Mas maayo ka kaysa uban. Kasi nalimbungan ni mo yung paggalingon ng mga ka, mas maayo ko kay kaniya. Mas maayo ko kay kanino. Kaya kung ka, kay, sama sa kung dibasa kanina, sa Luke chapter 18, verse 11. Sa ingon sa tao, nag-ampo dito pinitaw ng Pariseo. Ingon sa Pariseo, nagpasalamat ko Ginoo. Nadili ko kawatan. Nadili ko dautan. Dili ko sama anong maniningil ng buwis. Sa ay malimbungan nato atong paggalingon sa pagtuo na mas maayo ta kay sa uban. Ingon pa na we are better than others. Ayaw yun paghuna-huna diya sa imong paggalingon na mas labing maayo ka kay sa uban. Ay kini siya usa sa paglimbong diya sa imong paggalingon. Ingon pa diriha, don't be like Pharisees, or don't be like this Pharisees. Ano man diay nga? Ano man diay mga Pariseo? Na nag-ingon man nga ayaw sunduga ang Pariseo. Ayaw sundo ni Pariseo. Ano diay ang Pariseo? Ang Pariseo ng God, yan sa Biblia, mga leaders ni sila. In fact, mga religyoso ni sila. Mga religyoso ni sila, o mga matarong ni sila, diha sa ilang mga unahuna, o diha sa ilang mga pananaw. Sila din mga tao na matawag nato na mga karon ng Christian. Mga ginatawag nato na mga Kristohanon kuno, pero mga sa tawag ni Jesus, mga tigpakarong ingnon. Mauni sila ng mga tao. Sa kaadlaw, nagtakaw si Jesus, nasugatan niya kining Pariseo, nasagad sa mga Pariseo, mga lamon niya, mga takas, mga sutana. Diyan ingon siya sa tingin ng mga Pariseo, sa diyan nga nasugatan niya, ingon niya, kamo, isimba ko ninyo, pinaagi sa inyong mga ngapin. Pero inyong mga kasing-kasing, alayo sa mga tigpakaawang ingnon. See? Tanawa ang tao nga nag-ampo. Kung sa kaparisyo nga niyanto sa balay sa Ginoo nag-ampo. Dayon sa Ginoo ko, nagapasalamat ko kanimo kay ako dili kawatan. Dili kautan. Dili sama ang maniningil ng buwis. Para yan dito ba? Na dito sa Pinas, David, na dito maniningil ng buwis na nagduko, nagpamuktok siya kung galing siyang dughan. Nangayo pa sa iyo sa Ginoo. Tanawa ko sa kalainan. Ang Pariseo nag-pray sa Ginoo, ang iyang prayer, inong pa niya, Ginoo, nagpasalamat ako, kay dili ko kawatan, dili ko dautan, dili ko sama ng anang maniningil ng buwis. Tanawa ang Pariseo. Ay, naguna-una man siya, nga, naguna-una siya, kung susama ni anak. Tungod kay, inong pa, these Pharisees always think he is better than this tax collector. Kaya naman, ang tax collector mong para sa ila, usap kini kadautan na trabaho, usap kini kadili, maayo na trabaho sa usa ka tao, yato panahon na, kung ikaw, maniningil ka o buwis. Karon kung saan naman dili, maayo na trabaho na
Pag nagbuhat ka anak, dautan ka. Ha? Ini prescription. Pag kadoon ka, kausap ka tao, prescription siya, kung sumira na unang ino. Dautan siya. Naginana ba? Maginana ko, ang maninigin ng buwis. In fact, sa dihan na nakita ni Jesus Christ sa Sakiyo, na nagsaka, nagtatkat o kaway, ingon siya. Sakiyo, naog niya, ay manto ko sa inyo balay, at dito ko mukha. Kailan mo Sakiyo? Sa trabaho ng Sakiyo. Tax collector. Sa dihan na biyanto sa balay, sa maong na tax collector na si Sakiyo. Misulod siya dito sa balay, tugin sa iyang mga disciple niya, and then nakaon sa dito, ngunit mga tao, labi na itong mga parisiyo, nagtanong sa gawas, nagsultihanay sila sa usa nagibuhat ang pangalan ng nag-istorya man sa dautan ng tao. Ito utan, kumbaga, dili dapat istoryahon, dili dapat dukulon, dili dapat aminuhon, kaya lagi, nautan siya ng tao. Pero si Jesus nidoon sa dito. And in fact, one of his disciple is the tax collector. Kaya makinsan. Dito ay disciple ni Jesus Christ, the tax collector. Ha? Tulong na kita ang Biblia, pero mabayan ang ba? Si Matthew. Kaya lang mo Matthew. Ano na yun mga sa tax collector? Gato si Jesus sa templo. Ulong sa iyang, dua ka ito ka followers, o tulog ka ito ka followers. And then, yato siya sa templo na dito si Matthew. Dala sa iyang kolekta na tax. Naglingkod. Gitutugan siya ni Jesus Christ. O giitas ka. Sunod ka na. Ikiyakan ni Matthew ang iyang sinanan sa kwarta, itindog siya, pinagpunod siya ni Jesus Christ. And later on, isa siya sa gipilit ni Jesus Christ na mahimong disciple. Niya. Mahimong disciple niya. So, hindi na mga parisyo, ang tanaw nila sa mga tax collector, usang katautan na tao. That's why nag-praise sa kinayin niya, Lord, nagpasalamat ko kanino. Kaya ako, dili ko kawatan, dili ko dauman, dili ko samaan ng tax collector. Kasi nga na itong prayer sa Ginoo ba? Kaya instead na maghilak ka, tubangan sa Ginoo. Kaya instead na buluhod ka, tubangan sa Ginoo. O pagpakiluhin ka sa Ginoo, kaya lagi kita makasasala. Basi Ginoo, pagkatubang natin sa Ginoo, makasigantuon ka. Mayroon ka sa Ginoo, Lord, pasalamat kanino kaya ako bang ginatago. Si Ana yung prayer, the Lord, nagpasalamat kanino kay ako manuluyon sa akong mga silingan. Ako magpahirang dito ka, Lord. Patay. Ay, tapuso ko din yung aming nanak. Ipamadulan sa musulingan ka. Baka, tingahan ka na pagbatali mo. Naghanag tao sa tubangan. Hindi ay kila. Kasi kinana itong prayer sa Ginoo, Lord. Nagpasalamat ko kanino kay buhutan ko. Nagpasalamat ko kanino, Lord. Kaya ako, palasin ba ko, Lord. Hindi alam gusto sa Ginoo. Kaya kung kanana yung prayer, wala kayong kalainan itong parisiyo. Kung sa'y tawag ni Jesus Christ, hindi mga tawanan, mga tao, lating pagkaroon nun. Hindi na mga tax collector, naguna-huna o hindi na mga parisiyo, naguna-huna sila, na sila mas labing maayo, kaya hindi mga tax collector. Ano kinanaman na naguna-huna? Because this Pharisees think they are, they believe they are righteous than others. These Pharisees believe that they are righteous than the others, than the tax collectors. Kanunay, huna-huna, hindi na mga Parisyo na mas righteous sila, mas matarong sila, mas buutan sila, kaya hindi mga trawhana, kaya hindi na tax collector. At batayan nato na, because hindi na mga gusto sa inyo. Righteous pa tayo. We are not righteous. Pero giimong tang righteous sa Ginoo. Ha? Kaya kung wala kang giimong righteous sa Ginoo, dili kita makasulod sa kinarihan sa Ginoo. Ang Diyos ang nagpakamatarong ka nato. Kung dili nato pwede, pasilarong that we are righteous in the sight of the Lord. Because we are not righteous. We are sinners.
Saved by the grace. Ikaluhin lang ka sa Ginoo. Maunang nahimot ang matawan sa Ginoo, pero dili nato pwede. Ngayon kapasikat ko, kagubangan sa Ginoo ka, Lord, righteous ko. At masalamat mo sa imo ang Ginoo, just like aling Pariseo, mingon siya, Lord, nagpasalamat ko kanimo kay dili ko kawatan, dili ko dautan, dili ko sama aning tax collector. Hindi ta sama anan. Yan dapat masabdan nato na kung hindi mo matang righteous, kanak tungod kay ipakakataon ka sa Ginoo. Dili tungod kay kita ang nagkataon sa atong paglalingan. Hindi mo na deserving kami. Pero nag-ihimo ka sa Ginoo na deserving. Ihimo ka righteous sa Ginoo. Tanawang tax collector. Unsang kalainan sa tax collector? Ano sa'y kalainan? Atong dayonon sa pagbasa. Verse 11, yung ba niya riyan? Ang Pariseo nagbaro, nag-ampo diya sa kaugalingon. O Diyos, nagpasalamat ako kanimo, madili ako sama sa ubang mga tao, natikasan, dautan, mananapaw, o dili usab dining tigpaningin o dili usab sama, dining tigpaningin o buwis. Nagpuasa ako, makaduwa sa usang kasimana, o naghatag ako sa ikapulo, sama sa tanan nakong kinitaan. Tanawa mo sa aming kasigabuhan ng Pariseo. Ingon diyan ang pasalamat ko kay ako dili tikasan, dili ko dautan, dili ko mananapaw, dili ko sama ng tax collector. Tinuod nagpuasa ako. Limang kanin Pariseo. Nagpuasa ako, kaduwa sa isang kasimana. Naghatag ko sa akong ikapulo. Sa tanan nakong kinitaan. Pero tanawa ang tax collector. Apan, ang tipaningilong buhis nga nagtindog sa layo. Wala galing tanaw ngadto sa langit. Tanawa kalay na lang. Ang tax collector nasa sa layo. Nag-apo sa Ginoo. Wala galing siya muhangad dito sa langit. Yun yan. Wala galing tanaw ngadto sa langit. Apan, nagpukpok sa iyang dukhan na nag-ingon, O Diyos, kaloy ako na makasasala. See? Ang Pariseo, grabe ang iyang pagkamagabuot kubangan sa Ginoo. Nagpasalamat siya sa Ginoo kay dili siya tikasan, dili siya dautan, dili siya starsam, dili siya mananapaw, dili siya sama sa tax collector. Siya nagpuasa kaduha sa isang kasimana. Siya naghatag siya ng ikapulo sa tanan niyang kinitaan. Pero ang tax collector natuwa sa layo, nag-ampo sa Ginoo na wala kang dili kani sa makahimo sa paghangad dito sa langit. Sa langit Ginoo, nagduko siya, nagpamukpok siya sa iyang dughan, mingon siya, Ginoo, pasaylo ako sa kamakasasala. Sa inyong pagtuo kinsa ang gipahigikan sa Ginoo. Dahil niyo ang pagtuo kinsa ang gipasinunggan sa Ginoo. Iyan duha. And verse 14, sa ingon, sultihan ko kamo, dili tawhana, mipauli sa iyang balay, nga mao'y gimatarong kaysa usa. Kay ang matag usa nga magpataas sa iyang kaugalingon, ipaubos. Apan ang magpaubos sa iyang kaugalingon, siya ipataas. See? So dili nato nimbungan ang atong kaugalingon. Dili nato nimbungan ang atong kaugalingon that we are better than others. Last, kapusan. Self-illusion exhibited in thinking that we may have peace while in sin. Pero kung tani, the reason why nanong nagkapadayon ta sa paglunang sa pagpakasala o maglisod kita sa pagbiya sa atong pagkadautan o sa atong pagkamakasala kay nani ang reason. Nakamangyat ko linaw sa ating nabuhi. Ayaw ni buhi, hindi mo pagalingan. Wala ko idautan na rin na mo sa kupan. Ang ay lang mo kantay, kung may idautan sa gamit. Gustuhan ka, pero wala ka ihulong sa pagpakasala sa Ginoo. Ang imong all life
Walang gyapon ang imong life. Sa dihang mahuman ka makaila sa Ginoo sa imong kinabuhi. Ha? Nagapadayon ka sa paglunang sa imong kasala. Ay walay nahitabo sa imo. Wala ka piagi, wala ka pudlay mo lito, hindi ko lutiin. Ha? Wala ka hatapin, mga mukha, mga masakit. Pagbantay isuon, ay delikado na. Ano delikado ka, pastor? Ay ang ninuot na anak sa Ginoo. Makasala at pastor. Kung wala ka lalusan, kasi tama ang iwan ni Pastor Luto. Yun niya. Kung ang Kristohano, may pataan ni Thomas, luwas bigyan siya. Kaya ang Diyos tinukot man, dilihakan Paulo sa kalimasan, one siya say, kung ikaw giluwas ka, luwas na tinta. Pero kung padayon ka nagpakasala, ang kautanan ni Tuto, Pastor Tuto, nabulan ang ginagabis ka. Ano ginana naman? Ang dapat kautanan. Kaya ikaw po'y nasayang kung Kristohano ba yung kaano bagay si Kristo niya sa itong kinabuhi. Pero kung may kausapan itong kinabuhi, ang kautanan na na-born again ba yung ka? Ano man? Sa ikon sa pulong sa Ginoo, 1 Corinthians 5:17. Verse or second. Ang daang pagkatao, lagi na, ang tanawa, ang bago niya abot na. Ano ay tawag sa born again? Kung wala yung kausapan ng imong kinabuhi, kasi wala yung ka ng born again. Kasi wala yung ka ng tao na usap. Kaya kung napatuloy ka sa pagpakasala after ka na born again, makatusog ka sa Ginoo? Ha? Sakiton ka sa Ginoo kay hinigog ka sa Ginoo. Dili gusto ang Ginoo na malayo ka kaniya. Pero kung walay kasakit ang labot kanino na nagpatuyan ka pa sa pagpakasala, pagbantay kay basin, wala din ka. Wala din si Kristo sa iyong Pilipinas. Kasi wala din ka ituo sa Ginoo sa iyong Pilipinas. Kasi ang tanan, patuon mo lang. Patuon mo lang ang tanan, hindi ito. Kung na ang Ginoo sa kinabuhi, every time you commit sin, katusod ka. Di mo anak, Ginoo, di mo ng anak. Pagpakasalanan, di mo bang pasaktan? Di mo anak mangawat. Wala ka kayo noon? Di mo naman siya pasaktan? Siyempre masukok ka. Pasaktan nyo, lakusog nyo, kumalan nyo, mahino. Ikaw mismo, pauliso sa iyahan, ikaw matagal. Kaya dili ka gusto, ang imong anak mahimong kawatan. Dili ka gusto, mas maanan sila sa iyang pagkakawatan. Pero kung anak na sinusilingan, ng kawatan, makakasaba pa ka sa iya, makapuspos pa ka na sa iya, makabulan pa ka na siya. Dili, kaya di man mo anak. Ilagdan mo ng anak sa iyong silingan. Minsan, yaw-yawan lang mo na, hanggang ka sa kilikanan mo na, pitik ka. Kamu lang mag-away. Pero gimuha ng anak, bisang pag, binutakay ka ginyaw-yaw, ano kayo mong yun? Kaya ino man ang anak, normal na, ngayon, mas ibuhan, kaya ino ng anak. Muslim kita diyan sa Ginoo. Kung anak kita sa Ginoo, kung makasalat ka, lagusun ka sa Ginoo. Wala ba yan? Kaklase ang latos. Ilatos ka, kaya ikaw nakasala sa Ginoo. Kadua nga latos, ilatos ka, kaya ikaw isukod sa Ginoo kung doon sa kaka-faithful diyan sa Ginoo. Just like Jude. Pero kung na, kung ikaw nagpatuyan sa pagkakasala, wala dyan na nag-usap. Pagbantay. Kaya sa may pagkailangan ng Satanas. Kaya si Satanas, o amaman sa kanang mga bakak. The first lies na gihimo sa Ginoo na gihimo na Satanas na itabo dito sa Garden of Eden. Isa man ito mas unang bakak. Sa diyan mo ng Ginoo, ayaw mo pagkaon, makahimo mo sa tanan, makahimo mo sa pagkaon sa tanan mga dili sa tanaman sa Eden. Tapos tama ka ng sa kahoy, inaada sa tunga sa tanaman sa Eden. Doon ayaw gid mo pagkaon ni ana, kay kung mukhaon mo ana, mamatay kayo. Sa ingon sa Ginoo, mamatay kayo mo. Sa ingon ni Satanas.
Diya ka, nakita niya ang babae ko siya, babae, pagkaon ng kawilan. Dali tayo. Ingon niya, hindi, gami yung kawan na, babae. Kasi nalang sa Ginoo, ako mukha ko niya, kamatay ni. Siya ingon ni Satanas, ilang ka, baka kaya ni ino. Sili na tinukod. Kung mukhaon ka anak, dilit ka makaya. Inuon makakatod ka. Inuon mahilo ka kung maanamon. May isama sa Diyos. Grabe ang counter ni Satanas. Ingon ang Ginoo, kung mukhaon ka na mamatay ka. Pero ingon ni Satanas, kung mukhaon ka na, dilit ka mamatay. Inuon maalamon ka. Mahimo kang maalamon. May isama ka sa Diyos. So ang tao, isuka nakasala sa Ginoo. Ano ba? Only first line ang giingon sa Satanas. Karon, kung ikaw nagpadayon ka sa imuhang pagpakasala and there's nothing happened to you, walay na itabo kanimo, walay tuktan ng idangan kanimo, wala ka lang kakastiguan sa Ginoo pagbantay. Kaya mula ingon sa Satanas na padayon sa pagpakasala, wala dito. Ano may dautan sa ito? Nawa, kung saan itabo, napay itabo sa imuha? Ha? Napay itabo sa imuha? Maumayo na si Satanas sa imo. Halap pa tayo sa imong gibuhat, oy. Ito, ano man, Satanas? Ay ano, ingon ang Ginoo na usun ka, ano wala na kalakusa? Halap pa tayo, oy. Pagbantay, kay mo po na yung ginito sa babae, sa tao, dito sa kampi ng Ginoo. Kaya ingon ang Ginoo, hindi ka mamatay. Yung sa ingon ni Satanas, ingon ang Ginoo, mamatay ka, bumukha ka na. Pero ingon ni Satanas, hindi ka mamatay. Kung sa ingon ni Satanas, dili ka mamatay. Ang ingon sa Ginoo, mamatay ka. Ang ingon ni Satanas, dili ka mamatay. Kung padayon ka magpakasala, kung wala yung bilangan ng Ginoo. Kung sa ingon sa Ginoo, kung magpadayon ka magpakasala, kung sunod ka sa Ginoo. Kaya wala yung amahan na dili magpantong sa iyong anak. Magpakasala. Pero kung sa ingon ni Satanas, tingali sa imo kasi giuhungan niya ni Satanas na dili ka lang usun. Wala padayon sa imo ang magpakasala. Kaya nung gumawa doon sa kababae, kung sa kababae na nasakpan na nanakaw, ginakop siya sa mga tao, sa mga Parisyo, ginala dito kay Jesus Christ. Pagdala dito kay Jesus Christ, ingon sa Parisyo, magtutudlo. Ani nga yung sa kababae na nasakpan na mo na nanakaw. Nag-ingon ang balakod na nasakpan sa manakaw bagyo. Ako mga tao na nagkalimang sa palibot, yayaw, dalawang bato. Okay, ready na kito bato. Kaya sa Old Testament, magpadagpag ka na napaw ka, yung ganda sa kababan sa tao. Sinaagi sa bato. Kapag magbatos mga tao, baka mamatay ka. So muna nga, bilang gihagin si Jesus Christ, ibigil nila si Jesus Christ, nakalapok sila sa kababae. Ganda napaw, kung bilang gilapok, gidala kay Jesus Christ, mag-iingan nila si Jesus Christ. Yun yung magtutudlo. Nasakpan na mo, babae na nanapaw. Nag-ingon ang balawat, at yun sa man ang masakpan na manapaw siya. Batuon, yun sa mamatay. So, nahirap ka ng tao, nahirap. Bulot, bato. Kaya hindi na mo punan. O mo bato. May tanaw si Jesus Christ sa mga tao. Tanaw si Jesus Christ. Kasi tingnan. Ito po sa yuta, dito po siya. Ginumaan niya yung yuta. Luhat niya, isulat siya po. Kaya isulat sa yuta. Isulat siya. Tapos nitindog siya. Kinsa kaninyo ang walay sala, o unang makataka. So, ingon ng mga tao, Nakakaya nito ng mga bato. Tapos, nagpura po si Jesus Christ sa yuta. Pagkunan niya, okay mga tao. Ingon niya sa babae, asa na ba mga tao na gusto mo bato nito? Mga babae, wala ka naman. Ingon niya sa yuta. So, ingon ni Jesus Christ, ingon niya, ulong na sa pagpapasala, yun na, nakaw, ulong na sa pagpapasala. Wala ka
kanya ba ito, wala ko kayo natuod sa pagbato pa rin mo, kung pagsinod ko dito. Busa takaw, ang gulong na sa pagkakasama. Kanang ang word, muna yung gingon sa kabay na mananapaw. Wala may mo si Jesus Christ, nalakaw na, napadayon sa mga pagkakasala. May pagnyala si Jesus Christ, oy, babae. Kaya wala may nagbato sa inyo, hindi katungkol ng buhato sa inyo. Mahayon na yung buhato, lakaw, napadayon sa pagkalapaw. Wala man, nasa inyo ni Jesus Christ. Lakaw, uhulong na sa pagkakasala. Kung naagin si Kristo sa pagkinapuri, hulong ka sa pagkakasala. Kaya, nakagiri natin ko, ako mo sinati, kung kita dili tumulong. Pero kung ikaw iksuon, wala ka, natusa sa Ginoo, isang nagapadayon ka sa pagmulang o kapasala, pagpantay. Kaya base wala din kay Kristo sa iyo. Kaya ang tinuod na anak sa Ginoo, nakusod, sakiton, kastibuhon, kaya aron lamang kakat-on sa pamaagi sa Ginoo. Ikaw pa that this man believed that he had experienced peace even after he heard the word of curse. Tanawa, Deuteronomio 29:19. Ano tanawa? Deuteronomio 29:19. Deuteronomio 29:19. Ingon niya, ang tao na sa dihang makadungog siya sa mga pulong ni ini, natulog, nagpanalangin siyang kagalingon. Sulod sa iyang kasing-kasing na nagingon, makabaton ako o pakitait, bisan nga naglakaw ako sa kagahi sa akong kasing-kasing. Naghatod kini, ngadto sa katalagman, sa umo o sa ugat. See? Bisan ibandong na sa pulong sa Ginoo, pero nagyan yung kalinaw, yan kasing-kasing. Then mingon siya. Sa daw, upadayon ko kay wala kayo na itabos. That's the reason na hindi ka makaulog sa pagpapasala. Kaya wala kayo na itabos sa pagpapasala. Pero paglantay, ay dili na ako kinabuhi sa santos. Kung nagtungo ka, isa magpadayon ka sa pagpagulang sa pagkakasala, unang lapit kalinaw, is kinabuhi, pangay na maglantay. Ay basing rin juga anak sa iyo. And the worst is yung padriya, he continued to live his own ways with a hardened heart. So daw, ang tao na wala man lang maka-experience o kasabok, kaguliang, kapaitan sa kinabuhi, kaliwala siya pang nanitan, magpadayon siya sa pagkinabuhi na dautan o halayo sa Ginoo. Just like the Pharisees, mga karnal, mga tigpapakamulinon ng mga Kristohan. Dami na ako ng kanan sa pagkinabuhi. Daw tulong sa Ginoo nag-remind na nato na dili kita magpalimbong sa akong paghalingon. Tinunduman nato akong heart sa akong sa kasing-kasing. Ingon ni Propeta Jeremiah, lang akong kasing-kasing walay samakan, dautan, o kalimbungan ini. Jeremiah 17:9. Ang kasing-kasing walay samakan, dautan, o kalimbungan ini. Busa, ayaw palimbong sa imong kasing-kasing. Ayaw palimbong ng imong pamaagi, o eksakto, o tama. Ayaw palimbong na ikaw mas maayo o mas labaw pa sa uban ng mga tao. O ayaw palimbong sa imong kaugalingon na bisan padayon ka kaya pakasala at dulog yung kalinaw kaya sa imong kinabuhi. Kay kanang-tanan, baka kanang-tanan, inimuan sa Pinas. Ang kita, Ginoong Diyos, salamat sa imong say, alam mo, yung taknaan sa kabuntagon. Salamat Ginoo kung pahinulong ka namo may tuon sa pagkamalingkungon sa pagkalingan o kining self-delusion Ginoo. Ayaw itugon Ginoo nga mao kini ang bation namo diya sa imong samok o galingon. Dilunta kami makapatuloy og self-delusion Ginoo. Dilunta namo Ginoo balimbungan ang among kaugalingon. Dilunta namo patuon ang among kaugalingon Ginoo. Nga among pamagi mas labing maayo, mas labing mao'y tama Ginoo.
Hindi yung talang palimbungan ang kaugalingon, Ginoo. Kung kami mas labaw, mas maayon pa, hanggang ko sa upan. Hindi yung talang palimbungan ang kaugalingon, Ginoo. Nga okay lang kami magpadayon sa pagkakasala, ay walang may kasamo, walang may aguliyang na naitabo sa kinabuhi, Ginoo. Magkikinig ka na sa kabaka, Ginoo. Mga walang may kabatikon sa kakaka o pag-yun, kailang. Usa, ay yung gumanimo matapos sa kanamo, Ginoo. Dili kami Ginoo malimbungan sa mga bakak Ginoo. Dili kami malimbungan sa mga kasimkasin Ginoo na malimbungan. Ikaw Ginoo mag-bless ka namo sa among pagdidik lang. Ikaw maghatag ka namin ganito na kaalam masabutan o yun na namo Ginoo ang mga mga isutanan na diin ako'y Ginoo imong gusto. Diin mo ako'y makapanimayan. Kung ang kinasali, ginatugyan ng mga in Jesus' name I pray. Daon ang kumba sa Panginoon Kristo, ang pagkikambing, ang kalinaw, itungan ka nato, ang anto sa walay kapatusan. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.